Duen, tagay ko gisa kalansang diha be. Nara pa oh. Ay naunsa. Ako mo'y panhaon ni mo diha. Itunol dire kay na ako'y trabaho dire. Nara pa oh. Ay! Unsa man na pa? Niaksyon magkabaw diya. Pag sure diha oy. Ganihara ka na Duen. Tagay pa ko lansang diha be. Pagtarong la pa? Duda na kakunin mo ba? Pastila ni mo'y magduda na mahinuon kas ko. Amahan ko nimo ba dugay na tang nag-uban ba? Pagtarong ba ba? Nabiya kang igsoon nga bayot. Unsay bayot? Nakato ko maigsuon tanan mga sundalo man to. Perti naghanang ipang sumbag to sa una. Kaming bana ato manumbag sa una nya. Ingno na nung kog bayot nun binuang. Naaram din na. Wala binasa itong mga kaliwat. Sus, naaram man na. Duda-duda pa ka. Balikin natin yung trabaho dito ko para mahuman na to. Sige pa, kumunod ko mga trabaho dito. Bayot ba siguro niyang papa ganina na igo iyang kamot ning sagit. Karon nga wala na itaw ning kimbot tinon iyang lubot. Kanina ako dyan yung pasinawon oy para makapanglaki kong daghan. Dili ka side sa teleskope. Mas pagkahugaw na lang dyan. Hoy, nagunsa man ka diya, nag-igwad-igwad, may lagay na yung sampo, tapos ang ingking pag yun na yung kamot. Ay, walay! Trapo, rin kumuto dre ka mag-chicks ko niya. Palusot pag yung kasumbong, taka si papa do. Ay, si gara-gara diya. Pwede lang natin istoryahan ko. Ganina na diya ka diya. Ay, sus, Duen, pag kiay pa lang nemo, kita na nako. Ay, kung sumbong ni papa ba? Hala, kay, mulakaw na ko. Psst, na 50 oh. Ay, nagsapan papa ha. Kagamay ra ng 50 ay lamlaman na. Siya ay, buong silingan. Kol, si Duen, gogol, imong anak kay Bayo, tagkita na ko digto. Unsay bayot? Pag sure oy, kaisog atong bataa to. Basta magaling kay Kol, nasakpan ako. Binuang. Di ko mo to oy, kaatik pud nimo. Sus, ako pa nimo Kol, adto nimo digto para imong mahibalan. Mao ba? Pandamay ginisduin, mabantay lang gining bataan ni ron. Magkaalaman na giding duha ron. Duen, saman juga Duen. Nganom din ba, ni sumbagay? Palusot pa oh, para ingnon gid mga maoy. Ngano man, nay nang hagit dia. Inakit. Dugay na kong exercise ba? Urat kay kung nay magpasingit pa no? Piti jud na rin siya ba? Sos, but-but ninyo, gawas gina niyo mga baoron ba? Ay, Diyos ko, mais. Ay, Diyos ko, papay, kung ali na dyan ta. Na, daan ko palagi mga bayot yun.